Musta man tanan mga guys, mga boys and girls, mga friends, mga idol. Yan nasa ta. Magpiking na po ko. Sa tatkos lang matanaw ning akong video.
Naning pikingaw nga boys, ako ning imidli. Salamat niya sa inyong pagtanaw, yung pag-watching. God bless always natong tanan. Shout out ko sa tanang mga tanaw. Ug sa tanang mga vloggers sa mga sponsor. Salamat ninyong tanan. God bless always natong tanan.